Alauna 30 sa kaadlawon, Abril 14, 2025, gi-flag down sa mga pulis ang usa ka commuter van gikan sa Tacorong City, Sultan Kudarat ug padulong sa makilala Cotabato. Giila sa mga pulis ang driver nga si alias Nas, 26 anyos, taga Purok Everlasting, Barangay New Isabela, Tacorong City. Dihang gi-verify sa mga pulis ang dokumento sa driver. Ilang nasiplatan sulod sa van ang daghang mga kahon sa nagkadaiyang brand sa sigarilyo. Walay igong dokumento ang 33 ka mga kahon nga dunay kinatibuk ang sulod nga 1,650 ka rims sa sigarilyo nga nagkantidad og 1,296,570 pesos. Gidakop dayon sa mga pulis ang driver sa van nga mag-atubang sa kasong paglapas sa Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act ug Republic Act 10643 kon Graphic Health Warnings Law. I-turn over sa Bureau of Customs General Santos City ang mga nakuhang kontrabando. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!